Kahibulungang halawod sa lapihan. Oh Daniel, Daniel kong hinigugma. Sudunga gayud kining akong lapihan. Subay-subaya ang kapunaw-punawan. Subli-subli a pagsusi, lagpas say ganting sakayan. Kalimti, limti ang kaitong sa panganod. Tutok gayud sa mga mahidlawong balod. Iduko ang malawmong kahisubo. Panginhas sa matamisong halawod. Matagutlo nagbaba kini ug sugilanon. Hapyura sa imong mga puting pilok. Wa ba kay nabating kabugat? Wa ba? Wa ba kay namatikdan bisan jutay ra? Wa ba? Lantaw sa kalayon sa halawod. Ingon ana kahalawom, lawom ingon ana kayud. Piyong ug kadyot, piyong my love. Mata, mahulog unya imong mga mata. Higalaa ang imong mga ngabil. Gaksag ayo sa gugma imong mga tudlo. Tungod kay niining taknaa. Duyanon mo ang nahikatulog nga kasing-kasing. Duyugan mo ang nagpangadji nga pagbati nga karon ugma ug hangtod sa langit.